Nakukuha ang mama. Nagkupod. Nisab ko ang mama na eh. Dugay ang abot. Dugay kay abot. Second tara, Jim. So. Good morning, ma'am! Suga good inyo class. Gusto nyo 65 po yung mga grado? Mas maayo nun, ma'am. Way 7. Naman tos mama na lipay siya kay way 7 mong grado. Kapilusupo sa dinyo, oy! Asa man imong mas? Ang mas? Nani sa undugan? Kaysa dugan man ko niya gipasakitan. Sana di mo na lang pinibig pa. Baby, nawarin pala sa uli. Bebe! Daganang rason ni mo, oy. Pag social distancing mo, be. Natural, mo distansya gyud ko. Kay gisilusan ako maayo. Sana kilala kita nakilala. Grabe, kawiya, bataan. Lagi? Okay, class. Isuot na yung mga mask kay mag-prayer na ta. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ginagawa mo! Pizza, ma'am. Balik diri buk na kay lead. Sige. Marog ta. Sige. Orasyon ni San David, hari ka manluluwas. Sabor ka mo tambid. Kalunga ang suga, wa na'y magsaba-saba. Ikaw na'y bahala sa gianan, sa nukos ug tila. Uy, klaro ng piyeri mo. Orasyon. Abot ng orasyon. Tinarong mo itong pangadji. Diri, binuan. Ikaw lang lead taas. Lead the prayer. Pagtarong mo riya. Lingkod, distancing kami. Kaya mo lead na ko ha. Sige, sugdanan ako ha. Tuminaw mo tarong. Unod bukog. Unod bukog. Unod lang gyapon, bukog lang gyapon. Unod bukog. Ang gitrom ka ako lead be. Awa diyo. Ma'am, gitudlo sa pangadji sa akong luludokyo sa una. A few moments later. King sprukungkung. Kangka. Ikangkang ko nun, abot og ikangkang ni. Isa kay ikangkang ni gabi eh. Balo, di ko kabalo di ay. Paborit ka gabi gigabaan kay kipaak sa bakukang. Inamaayo pod, utro pod di ay. Di pangadji be wala man kay klaro mangadji noon. Di mo na mo inyo ha. Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to whom God's love, amen. Ikaw, Johnny. Ikaw, good. 20 points. Haya sa buang. Ikaw, siya to. Ikaw nan. Abot kay tikangkang. Ilom. Magsugod test tong klase. Panglingkod. Sige, ma'am. Okay, class. I will test your IQ. Buknoy, stand up. Kana, 20 points na ko ni Ron. Ano ang pambansang ibon? Nagsisimula sa letter E. Sayo. Eggplant. Nope. Elephant. Mas mataas pa sa elephant. Elephant! Mas mataas pa. Ito ay lumilipad. Elephant!
Mali, ang tamang sagot ay eagle. Tapit ito ako ah. Eagle plant. Iglo plant. Tapit yun, eagle. Wala pa to'y plant. Sakto yun. Next, Kito. Yes, ma'am. Anong itlog nakatumbas sa julin? Itlog ng ibon. Maliit pa. Itlog ng langaw. Maliit pa. Itlog ng lamok. Mali, ikaw. Anong sagot mo? Itlog ng kambing. Ang tawang ka. Mangitlog din ng kanding. Anak bitaw ko, dili. Ang tamang sagot ay itlog ng butiki. Sige, next. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw taas! Ha? Isang pobre mi, ma'am. Di gino ko ang buhat. Ngayon ako may imong pasanginlan, ma'am. Masigir kung tagay kulapos mo, ah. Awa na. Unsay nasulod sa utok ni tawhana. Talikoy na. Dalam eh. Dadaot sa kulapo. Kulapo pa more! Pasangin na. Sige mag-inom og klapo. Na naron. Ako bide yung pasanginlan. Huwag na ba ko nagbinuang? Di lang kay Lapu-Lapu kung mapatay ginarilon. Nagan lagi mo. Ang mo ginugdanay tanig yun. Run. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Kapelo soup. Orasyon ni San David, Haring Manluluwas. Okay, 1, 2, 3, start. Orasyon ni San David, hari kang manluluwas. Pabor ka. Ay, Balong tarong niya prayer tong gi. Seryoso mo, huwag mong katawa ha. Okay, sugod na ko. King king sprung kong sprung kong king king. Mga burkat gabi. Okay, start. Abot itikangkang kisa kay taka nat Sean. awa bay. Datikangkang ko. Kisa kay itikangkang gabi eh. Office ko tinya royo sa